ang atong i-celebrate nga birthday nakasentro gyud sa pagkatao nato nga dunay lawas. Giling niya imong tupad na kanusa imong birthday. Ibutang gyud ang tuig, ibutang yung tuig ba? Kay naarbay uban nato mingon akong birthday November 24. Unsang tuigay? Secret. Kaya ang atong gisukod-sukod, kanira yung birthday sa lawas. Pero di kita mo huna-huna, kanus ata na tao sa Espiritu Santo. Kanus amanta na tao sa Espiritu Santo, sa Espiritu. Pagbunyag. Pagbunyag. Kanya kaya ang atong sigihag hinumdom, kanira mang atong pagkatao isip na ay lawas. So ang ato sang pangandoy lawas nun. Sige ra sa taghuna-huna unsay gikinahanglan sa atong lawas. Mura gyud na. Nya ang ato sang saligan, ang ato sang ilhon nga importanteng mga tao, kanara sang makahatag nato sa atong lawas nun nga panginahanglan. Makahatag og kwarta, makahatag og kalipay sa lawas, kalami sa lawas, kahayahay sa lawas, security sa lawas. Ana. Mao na ang mga asawa magsalig sa bana, kay ang bana kuno'y makahatag nilag security o kalipay. Nyag ang bana mutabok na sa silingan, tuan na portinang sukua. Di ba? Lingi ako sabi mong tupad. Yung na kinsay imong gisaligan ron. Kinsay gisaligan nimo aron ka malipay ba? Kay kanang imong gisaligan aron ka malipay, mausad nay makapaimpirno nimo kung tintalon ka diya siyawa. Oh, masuko man ka, mangigi man ka, makigpatay man ka. Kay mao ko na imong gisaligan. Di ba? Unya ko nang imong balay mo imong gisaligan, di inig-ingon nga gubon taning imong balay kay maagi anis karsada inigway dining. Patay tani, bayari ginagsakto, di mo bayaran, di ko na ipaguba, bahala nag national highway na, di ko na ipaguba, himuon pa na akong tindahan. Naman na itong nakitaan dire uban. Kung ang imong gisaligan ang imong trabaho nya dili ka ma-promote, ang na-promote hinoon kadto hinoong imong gitan-aw nga dili angayan, ana masina na ka, sige na kag yaw-yaw. Kung ang imong gisaligan kwarta nya naay mukawat sa imong kwarta, na makigpatay ka bisan kay kanang utang paninglon magay nimo. Di ba? Mao na sa unang pagbasa ang gisaligan sa mga bag-ong magtotoo katong tinuod nga nagtuo ni Kristo, kadtong natawo na diha sa Espiritu sa mas mga apostoles o sa ilang unang mga sumusunod. Unsa may ilang gibuhat, ang tanan nilang mga kabtangan ilang gibaligya nya ilang gihatag ngadto sa simbahan nga ilang gisugdan pagtukod o niya wa na sila yung mga kabtangan nga ila, wa na mo angkon kuno matud pa sa unang pagbasa nga ako'y tag-iya ani kung dili ang community na tag-iya. Kanindot ana kaning atong simbahan, kaning atong gisimbahan ron kisay tag-iya ani. Ginoo, mga parishioners. Ang tag-iya ni parishioners, online o territorial parishioners. Ngano man, kita mang tanan nagtampo ani. Wagi mo ingon dinhi usa nato, ako'y nagpahimo anang tanang bangko sa San Vicente. Ako'y nagpahimo anang retablo kanang tanang stained glass diha, ako'y nagbutang ana. Why usa nato bisag kinsa pang datua dinhi, why maka-claim. Ngano man, nagslat-slat ta ani. Di san makaingon ang usa nato, og di pa tungod nako kay porting dakuan ako gipalit nga slat.
Di na maingon ana. Oh, yagyod pa ingon ana. Kay kasagaran diris na malit nga nahimong dako kayong kantidad. Mga labandira ang uban mga driver sa balhabal, ang uban taxi driver, ang uban manunopi, ang uban gani mga buta nga masahista lang. Ikaw nakatampo sa gamay magkaglawas, pero ay lang pagpagarbo diha. Kay di sad ka katupong sa gihimo kanay mga sobra naman ay mga 300 million ang atong nadawat, dala na diyan ang kilid, makaklaim ka nga ikay naghatag na. Katulay sa liga ng imong gihatag, di ta kaabot ang kantidara. Ganang nabarog na atong kumbinto, nga ikaw ragi sa ligan, na butlang. Og mauna siya ang timaan sa bag-ong matao. Unsa man? Dili na maghuna-huna sa kaugalingong lawas, kung dili ang lawas na nga mistiko ni Kristo, the mystical body of Christ, which is the church. Nga ako ug ikaw, unsa man? Equal ang atong right. Ako ug ikaw magtinabangay, ang ako gikan nimo, nya kanasang imo nadawat nakatampo sa kuana. Pasabot wa nay tag-iya nato sa atong mga butang. Mo na ato dinhing meaning aning slat-slat nga haron inig kahuman sa event, way usa nato nga moingon ako gyud ato. Bisan sa huna-huna, di ka kaingon, ako gyud ato. Kay dako man kayo. Parehaning atong Holy Week o karon, ga-budget anig 6 million. Kinsa ninyo diha ang mopakyaw anita sa kamot? Kuan pa man, ang atong halin kay sa DCHS, mo man ni atong budget ani. Nahalinan patag 15,861, naapay 14,139 slots na available, tag 200 pesos per slot. Kinsay mo pakyaw aning 14,139 ka slots. Duko-duko magay mo di sa madapat ito ana. Pero kani mahuman man gid natog palit, mo palit tag 200 ang tanan nga atong mga parishioners, online o territorial. Karong pista ikasabado, horot na ni. Gabi nagpurok night, kaning folk dance competition. Pagkanindota gid tan-aon, nya matod pa ni Kap Victor og sa iyang mga konsehal, di gini maingon ani kun dili patungod sa budget nga gihatag sa atong simbahan. Ningon nga kung ubang kaila, lahi sa nang imo drida, imbis ikay mangayo sa barangay para igastos pista, ika naman o inihatag sa barangay para maghimog kalingawan. Nga pagtanaw na ko, nindot man kay silag performance, porting nindota ba? Nga pagtanaw na ko sa premyo, gigamayan raman kay ko, nako, bahala, nagwa pa tumahalin tanang slot, akong gi-times to ang premyo times to. Niya ang kuan sa times to gyapon ang times 3 pamangani tingal ito ang consolation prize kay pertimang mao lagi pero dako na gito siya ha og hunaon pero ang pasabot lang nako nga kanindot kun magkahiusa ta. Pila ko to kabog puno ko na atong grounds niya, tagadinhi ra to, mga purok. Nakakita ko ba nga, pagkanindot, siguro dyan ko nalipay ang ginawa ni Uwan man to, sige ramig payong, nagsikog ingon San Vicente, naaraman dyan kas babaw, nabutang naman ka diha, nagtanaw dyan ka dire, o imo gining palahuson ang Uwan, mabungka gining community ha, ning kusog-kusog manoon, ang puto na nagpayong nami pagkapuy-puyan na ba sa kong kamot gapayong atong judge gatupad man may niya siya may magsuat angag siya magpayong ako'y nagpayong niya nako
gamay ra kay ning pag-antusa kaysa pag-antos sa Ginoo para maluwas mi. Antoson lang sa maluwas. Pagkataw-tawran, nawa ang uwan niya, igog yung nabasa diya. Ano bang basa-basag jutay ba? Di sad mo linaw. Pagkatuang sa uwan, nahumad yung ilang sayaw-sayaw, nga wa kay mo abog ang yuta. Para ra dito pawa sa abog di ay. Haro nindot ilang sayaw. Hangtod yun nahuman, wa na mo uwan. Makaingon ko, nalipay gid aning Ginoo. Pasabot, ang kalipay nga tinud-anay naa sa atong katilingbanong paghigugmaay. Mao na ang pagkatao pag-usab. Nagilingi ay mong tupad. Katulong lingi. Ina sugod karon. Pwede na kaadto matuog sa amo. Na. Oy, kanindot unta ana ba kanang di na ta igihag balay halap pang okay ra man ang mangural tingali basta ang imong kural dili paghatag og problema sa imong silingan, dili sa pagpangangkon nga ako gini private property. Hilas kay tas tanan private property, no trespassing. Unya moagi sa kangadto sa silingan nga di man to imong property. Magwa ka hilasi ana. Ako hilasan kay ko ana magsigibag pangigis balay pila ra na ka square meter imong dili pasudlan kay imo ginang property nya pila ka meters pila ka kilometro ang imong giagian nga dili na nimo property. Di jud ka kahuna-huna nga kundi pa ni sila wa ni sila manghatag aning ilang yuta makahimo kami karsada dinhing maagian ug pareha pa ni nakog batasan nga magsigig ingong private property. Doon na kami karsada nga gika sa south moabot sa norte. No? Bisa na lagi ka nini padong stabla magsige ra gid unta taglakaw. Nya di sa kakalakaw kay di makapagion. Maugbok tas atong balay. Musamot nga wa na tay kalipay. Suffocating kaayo og naradyo kasi inyong balay magtuyok-tuyok mura kag isda nga naasod sa aquarium. Ibon mang may layang lumipad matud pang Freddy Aguilar sa to kulungin mo at umiiyak. Makasumpay man day mong mga tawhana mo nga nung magkulong man ka sa imong lugar. Kanang atong pagpangangkon nga ako ra gid ni maunay pasabot nga imong gipriso ang imong kalipay, ang imong kwarta imo ra gyud. Ang imong kalipay sa imong kwarta, imo rasad, sige kag ihap, balik-balik, sige balik-balik, ihap. Ikaw ra gyud mo nalipay ana, nya makuhaan ganig jutay, ikarasay mabalaka. Sige na kag karatol, luuyan nimo no? Kana ra gyud imong kalipay, ipanghatag pa na nimo, ipamalit na nimo slot dire, daghan para ba kay palitonon na atong kumbinto. Kanang SBF dag ang atong halin 18,347 ka slots. Pero naapay 41,653 ka slots nga available. Pakpakan na to ang namalitan yes. Na ini text na ako. Father mo palit ko. But pila to yang ipalit? Duha man tingali to or tulo to ka slots. Tag 500 man eh. Yan ingo din siya. Father, dako pa mana ang imong balanse sa slot, palihog lang pader, ayaw naghunonga hangtod mahurot. Ana siya? Nakusos ingon ani paghunahuna ang tanan. Yan siya kay magtigom pasad ko pader, haron makapalit pa kog usab anang para sa kumbinto. Ay ginaghunonga ha, hangtod mahurot. Aw di ko ni hunongon, labi nagmahurot ni ugma. Di jud ko mohunong hangtod ni mahurot. Sige be. Ikaapat nga lingi be. Na di ta mohonong og palit ha hangtod mahurot ang mga slots. Nga. Ang wa mo lingi wa na mataw pag-usab. Na di kita mohonong og pamalit hangtod mahurot ang slots. Ang atos ang special slots ang lugaw natay adjustment kay tan-aw na mo nagkadaghan mang tao nagadam nagkaduol ang pista di naman paigo ang duha ka kaldero among gitulo pero may namang
puno nga to, nya daghan mang magsige na ladok-ladok, wagi may katilaw, lugaw pa diyan. Nahutda na mi, atong gitulo. So, karon napunan og 18 raman ta to. Punan na mo 8, nahimong 26. Nya niabot na sa dangatong halin og 20 ka slots. So, unom na lang ka slots nga lugaw ang nahibilin. Tag 3,000 kada slot. Unom na lang. Palit pa mo ani, di na. Mingaw kay tingog. May nala na, makapakaon mo lugaw sa mga mo simba o sa mga mag-perform. Unya, ang atong litson, nindot na ni siya kay 16 man to kabuok. 15 na kabuok litson atong nakuha. Usa na lay kuwang. Okay. Pag ilog ko mo palit aning usabi. Usa na mula ni kaslat. Karong adlaw, kinahanglan ogma, sold out na niya. Kalain mo nga to sa opisina. Tiksi dayon ko. Aron, 15,000 raman ni atong litson. Gamiton ni nato diha og sa ato dinhing sa bispiras og sa pista. Atong gamiton kini mga litson, ipuno nato sa atong mga sudan. Ingkang anong daghan man kay napadel? Kay daghan man ang community. Dako man ang community. Pero sa ato sang pag-slat-slat ani, gamay rasad kay siya. Slat-slat man. Mga igsoon, mauna siya ang tinuod nga gipasabot ni Kristo nga mataw ta pag-usab. Nga dili na ta lawas nga individual, kung dili kabahin na ta sa mystical body of Christ. O ang mystical body of Christ, ang lawas ra gyud ni Kristo, ang makahatag og kalipay sa amahan. Matod pa ni Kristo, way nasayod og unsay tuas langit, gawas sa nanaog gikan sa langit. Pasabot, ang makalipay sa kasing-kasing sa Dios, mao ang atong pagkasakop nining lawas ni Kristo. Kining katilingbanong paghigugmaay, katilingbanong kabalaan. Unyaon sa may mahitabo, ang kalibutan musamot paglambo basta magsige na taghigugmaay sa usag-usa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Kana bang usa na lay atong hari ang Ginoo? Karon daghan kitag mga hari, mo na naggubat na lang atong mga hari. Siging gubat kay hari ko diri, hari ka diya, patay tagkin sa gitinuod atong hari. Maggubat mga bungkag taw kana sa nasod pa lang na. Unya naman siya maghari-hari diha sa silingan. Ako'y hari dinhi, mingon sa tong usab, saka hari sa ko dinhi. Mag-away sang managsilingan nya diha sod sa imong balay, naa man siya maghari-hari. Mingon sang asawa, ako'y hari. Mingon sang bana, ako'y hari. Naaway sa gyapon ang banag asawa. Nya diha sa imong kaugalingon, naa man siya maghari-hari. Mingon ang imong kilay, ako'y hari. Mingon sang imong kaning kamot, ako'y hari, kiskison tika. Mao na. Mag-away sad. Imong kaugalingon. Siging hari-hari, mabungkag ta. Pero usa na lay atong hari, matod pa ni Kristo, kung iisa nako gikan sa yuta, pasabot kung patyo nako, anha pa ko makatigom og mga tao. Pasabot, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usa. Usbon ako ha, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usa. Okay, sa di pa ta manindog, lingi ay mong tupad. Ing na tanaw nako, tanaw nako, angay gyud kang pakamatyan. Ambot lang, wag ni sunod. So sige.